Gikumpirma ni 10th ID spokesperson Major Ruben Gadot nga mitungas pa og bukid ang mga sundalo ug Bureau of Immigration aron maabot ang location sa mga Chinese nationals. Dala nila ang mission order ug nasorpresa ang mga otoridad sa gihimong mining activity sa mga Chinese nationals. Subay sa report sa 10th ID, nahimutang kini sa bukid sa Pantukan, Davao de Oro ug Tagum City sa Davao del Norte. Dinhin nila giaresto ang mga langyaw kagahapon, April 22, 2026, kay nasupak nila ang Philippine Immigration Act of 1940 ug ang Philippine Mining Act of 1995. Tawag na mga ni Sir is Law Enforcement Support Operation or LESO. Part kini siya sa muang campaign, no, and also sa mechanism sa atong ELCA, kung familiar ta sa pledge cluster, no, Peace, Law Enforcement and Development Support operations dato, or ang pledge cluster mismo, nadra ang security sector. So nag-augment ta sa ila og support, dili lang manpower kundi pati ang sa training, sa logistics ug uban pa nga mga panginahanglanon sir sa ato ang law enforcement. Na-recover sa mga otoridad ang mineral ore sa Bulawan, heavy equipment, eksplosibo nga gamit sa pagmina ug uniforme sa People's Liberation Army kon PLA. Nasayran nga naghupot lang og tourist visas ang mga dinapan, nagiingong nalambigit sa small-scale illegal mining operation sa Bulawan. Apil sa imbestigahan sa mga otoridad ang posibleng hulga sa seguridad tungod sa presensya sa mga Chinese nationals sa minahan sa Davao de Oro. Nakakustodiya na sa Bureau of Immigration ang mga dinakpan. Paul Palacio, Newsline Philippines. Stay safe.